Na may mga Bible, mga igsoon. Ato na siyang ablihan sa Amos chapter 7, verse 7 to 8. Amos chapter 7, verses 7 to 8. Nanata? Palihog mo, barog sa ata mga igsoon. Amos, sa Bisaya Amos 7, verses 7 to 8. Gipakita kanako sa Ginoo kining panan-awon. Nakita ko siya nga nagtindog tapad sa usa ka parel og nagkupot siya tunton. Nangutana siya, Amos, unsa may imong nakita? Tunton, mitubag ako. Unya, miingon siya, tanawa, gigamitan kog tunton ang akong katawhan nga Israel. Ug hiwi gayud sila, dili na mausab ang akong hunahuna bahin sa pagsilot kanila. Let's pray. Heavenly Father, ikaw o Ginoo ang nagagunit sa tanang kabuhatan. Ug ikaw ang nagbuot sa among tagsa-tagsa ka mga kinabuhi kanos akin ni magsugod. Karon nga kabuntagon o Dios, among pangayoon diha kanimo nga sa makausa padayon kang makigsulti sa imong katawhan sa ingon niini nga paagi. Kay samtang dili kami mamati sa imong mga pulong, makigsulti ka pinaagi sa mga kalamidad. Aron lang gyud nga kami maminaw nimo Ginoo. Mao nga o Lord, karon nga kabuntagon, tabangi kami nga among mapahiluna ang tinud-anay namong pagtuo, pagsalig, pagsimba ug paghigugma diha kanimo. Wala minasayod kanos ana lang kutob ang dagan sa kapanahunan og niining naghinapos nga mga adlaw. Nagaampo kami nga ikaw mo'y magagunit sa among mga kinabuhi. Napadayon ang among pagkalagad kanimo hangtod sa pagtapos. Dalaygon ka amahan sa walay katapusan, ihatagayod ka namo karon ang kaalam nga among gikinahanglan. Madawat namo ni pinaagi sa ngalan sa imong bugtong anak nga si Ginoong Hesukristo. Kitang tanan maingon, Amen and Amen. Magapanglingkod tang tanan, maayong buntag. Lingian ng sobra sa imong lino, sobra sa linog nga nasa imong tapad. Sobra nas linog. No? So, niyata sa panahon nga maigsoon nga magsabay, nagdungan na gid tanan. Nagsabay na ang mga panghitabo. So, dunay kalayo nga sunog dito, sunog dire bisag asa nga sunog bali-bali. Unya kining linog sa kada adlaw dili moubos sa napulo ka linog ang mahitabo nga pag-uyog sa kanalaing dapit. Dayon kung atong tan-awon dinhi lang sa ato nga nasod, labihang lisuda o dili na gyud masabtan ang sistema sa atong nasod. Ikaw pod sa imong kagalingon, sa imong pagkinabuhi, na kay mga problema, mga struggle nga di gyud pug ka makasabot na nganong nahitabo ni. But karon ning kabuntagon, mga pag-ampo diya sa Ginoo nga ang mga pulong atong madungog karon maghatag og katin-awan niining tanan. Because ang gisulti sa Ginoo nga tanan nga naa sa tawo, ningon siya nga ang tanan tumpagon gyud.
Wa gyud mabilin ang tanan tumpagon gayud. Ang tanan mawala gayud. Pero naapoy usa nga iyang giingon nga maoray mabilin ang iyang pulong og sila nga nagbuhat niini. Now, subayon nato ni sa before ta mo kuan sa unahan, ako nang isulti ninyo kining kinabuhi ni Amos, usa siya ka propeta nga gitawag sa Dios. So, si Amos, nagprophecy siya, nagsulti siya sa umaabot nga manghitabo sa nasod nga nitalikod sa Dios nga mao ang Israel sa kapanahunan ni Uzias. Si Amos, mga igsoon, nagprophecy siya og ang iyang kakaubanan, contemporary niya nga mga prophet, mga magwalali ni atong panahuna, kini sila si Obadiah, si Joel, si Jonah, unya sa wala pa si Hosea, si Micah ug si Isaiah. So kung magisgot ang panahon ni Jonah, katuning ang Nineveh, grabe kayo ang iyahang pagdaot sa Israel, samtang ang Israel nagtalikod sa Ginoo ani nga tayma. Sa panahon usab ni Obadiah, ang igsoon ni Israel nga mao si Edom, ang Edomites, mausab ang grabe kaayong mipaantos sa mga Israelita. Og sa panahon ni Joel, panahon ni nga nagproclaim si Joel nga dunay dako kayo og dili masagang nga kangit-ngit nga moabot sa nasod tungod sa ilang pagtalikod sa Dios. And you know what? Normal ra gyud na nga mga tawo nga walay relasyon sa Ginoo gatalikod sa Ginoo. Pero ang gisgutan dire nga mitalikod sa Dios ang iyang katawhan. Don't you know nga naata sa sulod sa simbahan pero ang atong kasing-kasing katalikod sa Dios? Kinahanglan patang uyugon arong mahigmata. So, gisugo si Amos sa pagprophesy ngadto sa katawhan sa Dios. Unya si Amos, dili gyud siya aning nga trabaho. Wala siya gitawag og speaking ability. Dili gyud niya. Halos sila man tanan nga gitawag nga magwali mayo yugwa gyud may katako sa pagwali, sa pagsulti. Pero kay gusto man sa Ginoong isulti gyud ang ipasulti adtuon ang padtuan. So kini si Amos nisulti gyud siya. Kung unsay gipakita sa Dios sa iyaha, mao ra po iyang gisugilon. Kung unsay ipasulti sa Ginoo, mao ra po iyang gisulti. Kung asa siya gipaadto, didto ra pod siya niadto. And kung magisgutag doing the will of the Father, tinuod ba nga unsa ra ipasulti sa Ginoo, mao imong gisulti. Kung unsa iyang gipabuhat, mao ra bay atong gipangbuhat. Agahapon lang arang yawa-yawa diri sa palibot. Sininggitay gyud taman. Sag nadol sa simbahan, ala sininggitay gyud taman. Niya, may nga ng mga tao, manay gitudlo sa inyong pastor, diha ba mo gasimba? Munay nadungog sa iyang giwali, munay nadunggan sa iyang, munay inyong nadunggan ng iyang giwali. Kurat kayo mga igsoon. So, during sa paghari ni Uzias, grabe kayo, military power gyud sila, gamanan kayo. Then ang economy sa Israel nihabog yun og ayo, taas kayo sila. And atong madiscover niya ang ano mang yung nadato og ayo ang Israel. But actually, ang nadato ragyog ayo sa Israel pariho ragyod nis na itabo sa tong nasod karon. Nga ang naas gobyerno, ang naas sa posisyon, sila'y nang dato kita ng langoy sa baha. Gakamang-kamang sa kalsada tungod sa tayog sa linog. And exactly mo ni naitabo. Ningon diha nga sa time ni Uzias, grabe ang prosperity. Ang gitawag diha ning prosper, ning angat ug ayo, ang naa sa mga posisyon, ang mga adunahan ng daan, ang mga negosyante, ang mga kanang mga nagpatuman sa balaod nga nang dawat og suborno. Bayran sila, mga bayranan yun sila tanan. And si Lord sa paglaom nga sila maginulsol magdalag mga propeta. Karon, so good nag-expose ni Lord ang naitabo sa itong nasod, pero wag yung mangangkon. Gaiyahay na ni sila si Kuan nagdawat, siya, di ba? Walay nangangkon. And musugot kag sa dili ang mga nangitabo karon mao ni paagi usab
usa sa mga pamaagi nga ma-expose gyud ang grabing korupsyon. So, dili naman mahimo og tawo because ilahaman ang hustisya. So si Lord mo'y mangitag paagi unsaon niya. So, paminawan ni og ayo. Halos tanan na lang gyud before maabot ang kalamidad. Si Lord nagpadalag prophet, musulti gid sila nga mao ni mahitabo, mao gyud ni mahitabo. Pero sirado ang ilang dunggan kung dunay mga pagtudlo, pagwali, pag-rebuke sa pulong sa Ginoo sa mga propeta, tungod kay nakafocus sila sa mga butang nga naa nila. Senan kag nangadato ni sila. Pero ang mga kabos makaluluoy kayo ni ining panahon na. Ang justice ilang nga gitumban ni ining panahon na. But imong makita unsa ang judgment ni Lord. Unang-una ningon siya Amos, dali. Iyang gitawag si Amos. Ingon siya Amos, unsay imong nakit-an, di ba? Kasi gisulti sa Amos 7:7-8. Ingon siya Amos. Unsa may imong nakit-an? He showed me, and behold, the Lord stood upon the wall and made a plumb line. In a plumb line, with a plumb line in his hand. Kailan mo karon na may kanang laser bitawron nga ang level niya imurang i-on niya na imurang laser nga gabadlis dito ga linya nga kanang hayag laser niya napoy kanang gitawag og kanang level bar kanang murag imurang ingana niya na tubig niya. Sa Bible, tonton, o kanay mas masabtan sa tanan, katuning metal nga bugat nga imong inganaon ay nylon, nga metal ingana. So, iyang tanawon kung straight bagyod na siya. Muni ang gipakita sa Ginoo didto kang Amos. Ningon siya, Amos, unsa may imong nakit-an? So, ningon diya nga ang Ginoo, nagbarog sa pader. Muni ang pader, naa siya sa gilid. Og gaingon ana siya og plumb line. Iyang gitan-aw ang pader. Ang tunton gyud, iyang giinganaan og tunton. Mao ni, nakita na to? Next nga verse. Ingon ang verse 8. And the Lord said unto me, Amos, what seest thou? So may nakita nimo. And I answered, a plumb line. Then said the Lord, behold. Kanang word nga behold, mga igsoon, pagka sa Hebrew na gisulti, something nga makurat yun ka. Sa Bisaya, gamay-gamay raman na, ubos-ubos ra ang meaning nga may kang pagbantay. But sa Bible, pag moingon nag-behold, it means suddenly mukulap siya ka na bang pag-ingon ni mag-behold, ambak dayon ka kay matumba na gyud. So it means may tabo na gyud. Behold, ingon si Lord, I will set a plumb line and the midst of my people, in the midst of my people Israel, I will not again pass by them anymore. Di na gyud ako ni sila laktawan. Di na gyud ako ni sila hatagan pag chance. Karon na gyud ni ang katawhan sa Ginoo, ang katawhan sa Dios, ningon siya, ang akong katawhan, akong gituntunan. It means, gisusi gyud nako, gi-check gyud nako, gitan-aw gyud nako, gidungawan gyud nako, nakit-an gyud nako. Kamo mga anak, sige mugtago-tago sa inyong ginikanan. And kita diri nanggahi na lang atong kasing-kasing kasi kita kadungog ni wale kay wala nakakita si pastor kung asa ka gaunsa ka. Pero si Lord gagunit og plumb line. Gituntunan ka, gisusi ka, gitanaw ka, gicheck ka ni Lord matag adlaw sa imong kinabuhi. Di ka katakas. Either mudawat ka sa pagbadlong or dili. Either mangluod ka o mabadlungan ka or mudawat ka magpaubos. Nakita ka ni Lord but sa umaabot, anihon na nimo. Pareha ani nila. Nagpadala na si Lord sa iyang kaayo, grasya o gugma. Nga na musulti nila pag hinulsol sa di pa ni may tabo. Pero dili sila mubuhat. In fact, ang ilang imuon, pamatyon pa nila ang mga magwalali, pang prison pa nila, kastigoon nila, biay-biayon nila, unya ilang ingnong, asa man ang ipasultis Ginoo? Waman lagi. Waman lagi may silote be.
So dili gyud. Dili gyud sila maminaw. But si Lord nagsulti more. Dili na nako ni pa lampason ingon siya. Next. So at the high places of Isaac shall be desolated, and the sanctuaries of Israel shall be destroyed. Ingon siya nga, ang mga dapit diin sila nagasimba, nagahalad, ug ang dapit nga gipili nila nga, gipili nga balaan nga diha pagasimbaon, mabungkag ni tanan, maguba ni, mawagtang ni. Nga naman, para asa lagi ng pagsimba, pero ang atong kasing-kasing gatalikod sa Ginoo. Para asa lagi na. Kana kung nasa imong tapad, uyuga, inang para asa ganing ni anhe ka, pero wala imong kasing-kasing des Ginoo. Pagpamukaw lang na siya. Ayaw po may i-judge, pastor mo gini anhimi, kay na si Lord. Si Lord na sayon. So, mani ang iyang warning. Nga tawa ra ang Israelite. Katawaan nagyadila si Amos. But niabot gyud ang ilang nadungog. Kabalo mo, kining atong mga nadungog, maabot gyud ni tanan. Munang ningon si Lord, behold. Munang ningon si Lord, pagbantay. Now, sa atong pagpadayon mga igsoon, kita ni Lord nga hiwi, so need niyang i-judge. Ay mo sige kahadlok, mahadlok mamos linog sa baha, sa bagyo, nga wa mo ikadlok sa Ginoo. Si Daniel, si Meshach, si Shadrach, si Abednego, mga higalan ni Daniel, wa sila nahadlok sa kalayo, kay ang ilang kahadlok naa sa Ginoo. Mao nang pag-abot dito ningon ang Bible, walay nanimahong sunog sa ilang biste. Sadyang gisugnod sila sa kalayo, kay doon na sila kahadlok sa Diyos. Kita ang atong kahadlok ni Ask, mahadlok mahutdag kwarta, mahadlok gutmon, mahadlok magkasakit, mahadlok og malinugan, mahadlok bagyuhon, mahadlok bahaon, pero wagi kahadlok mubuhat og sala. Wala na gipasabot nga, oy di gyud ko maigoan ng linog kay nahadlok ba ko ana. Igyo ka kalikay. Mahitabo ang mahitabo, moabot ang moabot. Og ang gisulti ni Lord dili gyud masagang. Sama nga nag-ingon siya nga ang iyang katawhan nga nagsunod niya sa Deuteronomy 28 ngadto mga Israelite, ningon siya nga iyag yung panalanginan, di gyud sila, wa gyud sila kasagang sa panalangin, sadyang nisunod sila sa Ginoo. Pero sadyang niingon ang Ginoo, muni ang kadaot moabot ninyo, wa pod sila kasagang sa kadaot, sadyang mitalikod sila sa Ginoo. So ang kada usa nato na ay choice. Mag-enjoy ba ka sa imong pagsunod sa Ginoo or magkaguliyang kag mag-antos sa imong kinabuhi, sa imong pagtalikod sa Dios? Naara diha ang atong choice. So antong padayonon ni og unsa ning hitabua? Ningon ang Amos 7, chapter 8 na tanaw. Di ba dili namang gyud mausob ang hunahuna ni Lord nga silutan niya ang katawan? Amos chapter 8, sugod tas verse 4. Ang unang nga word diha is pamati sa Bisaya. Maupo dire. Paminawan ni ingon siya. Kamong nagyatak sa mga timawa og naninguha paglaglag sa mga kabos. Tanawan ni, di ba niingon dire nga ni prosper sila ayo, ni angat sila ayo? Ngano unsay may ilang gibuhat? Because wala na nila hatagig katungod ang uban, gidaog-daog nila pag-ayo ang mga kabos. Bisag gikapoy na di papahuwayon, kay la trabaho lang kay arong maka ginansya ko, maka-income ko. Notice nga aning panahon na kung dato ka nga pamilya makapalit ka og bisag usa ka gatos nga sulugoon. Kana nga sulugoon wala na sila binulan nga madawat nga sweldo kay pinalit naman nimo gikan sa ilang mga pamilya. But dunay balaod nga sa ika-7 years buhian sila. I-set free na sila. Bisan pag napalit nimo siya og gibayran nimo siya balig 7 years, basta kay abot sa ikapito, unom ra katoy kayang trabawan, ang ikapito buhian na siya. Munay grace. Gisugo na ni Lord.
Pero ang naitabo, di na nila buhian, di na nila papahulayon. Bisan ang adlaw nga giingon ni Lord, ayaw ka mo, pahulay ka mo, wala na nila hatagi kapahulayan ang ilang mga kabus. Muna na nga dato, sila ayo. Pero ang ilang mga sulugoon nga mga kabus kayo, nag-antos og tama. Tanawa ra ko ni, verse 5. Nagtigom kamo sa inyong, nag-ingon kamo sa inyong kaugalingon, dili kami makabuhat sa pagkatapos sa balaan nga adlaw. Dili kami makahulat sa pagkatapos sa balaan nga adlaw. Aron makapamaligya kami og mga trigo. Tanawa ra guni sila. Oh, by the way, guys, sugot nagbalaan nga adlaw. Interpretasyon ni ini sa mga Judaizer, Sabado. Unya gihatag ni sa Ginoo aron makapahulay sila, wala gyud mo gawas sa balay. Pahulay ra gyud sila. Ingon dito og naa gyud gani sila ilakwon ang 150 ka metros lakawon nila balig usa ka adlaw. But gipasabot mura na gingana. Ding lakaw po gamay. Kadili mo ni pwede. Makitaan kang lakaw diretso ni dakpon mong yun ka. Ba't sa atong panahon karon kabalo mangyutang ang atong kapahulayan si Ginoong Hesukristo? Ningon siya, kini mga tawana, dili na kapaabot, dili na kanang pahulay, gusto gid silang magnegosyo, mangwartar gid gyapon tanawa. Nganong wala dire karon kay nangwarta? Nganong dili kasimba kay manggukod og kwarta? Para asa kay maghimog balay. Para nganong maghimog balay? Arong linugon unsa day ka? Nganong manggukod man tag kwarta bisa sa adlaw sa pagsimba kay aron ibayad sa utang. Nganong mubayad mo ka sa utang? Aron makautang na pod. Unsa day ka? So dili na sila kahulat nga matapos ning adlaw nga giingos Ginoong pahulay mo kay gusto gyud nilang magpakadato ra gyud. So aron makapamaligya kami og trigo unya kanus aman matapos ang adlaw ipapahulay aron makabaligya kami sa among trigo. In other words, gisalikway na nila ang Dios og nakafocus na sila sa ilang panginabuhi. Kanang nas imong tapad ing ana ra ba ka usahay. Dali sulti lagi. Isalikway ang Dios kay focus nas buluhaton. Mga estudyante, daghan kayo mag-excuse, di ko kabasag Bible, kaya naghahanap kong basahon ton-anan. Pero 7 hours a day, pinakagamay nag-cellphone. Yan niya pailain, overpricing na, ningon sila. Mahalon na to pag-ayo ang presyo ni ini. Gi-overprice nila ang ilang mga baligya, kay gadali, gini silang madato. Unya ningon na daan, nga sa panahon ni Amos, grabe kaayo na sila kadato. O di pagyod sila makontento. Next, ingon siya. Mahalo natong ayo ang presyo ni ini. Gamiton ta ang dili hustong taksanan o usbon ta ang timbangan aron paglimbong sa mga mopalit. Kini, sulayan ninyo sukod ang bakit sa bakho dito. Mangumprahay, magbalas. Kaabot bag usa ka kubiko na. Pero nay uban nga ilan ang gihimo nga standard nga ang usa kay nga na usa ka kubiko pero kung imo lang sukdon di naman kaabot. Unsa pay lain? Daghan kayo mga tanawag unsa ni triple ang ilahang gustong pag-angat. Una, para ipahulay, di na mo pahulay kay aron nga na magdugang pa ang ilang income. Ikaduha, mugamit sila og mga substandard nga sukdanan. Imbes usa ka litro, wala kaabot. 800 na lang ml. Then, tingon pag yun dito nga, paginansaan na ito kayo. Imagine ko na, ni gamay ang produkto plus ni mahal. Dubli-dubli yun sila. Munang naingon nga, nang dato yun sila ayo. Pero ang mga makaluluoy ang mga kabos. You know what happened dire sa Bohol?
Garaon ra ba kayong magpost sa media nga niangat ang economy? Ang pangutana, niangat lagi, pero kinsa may nabulahan. Kadtong mga nasa ubos na yung tao ng kaimtang, maglisod sila kay ni mahal man. Mahal tanan. Kana na lang na si mong tapad mo, wala ni mo gimahal. So, grabe kayo. Nya, verse 6 ta. Verse 6 ta, ningon siya. Ibaligya tag mahal ang walay pulos nga trigo. Basig mapriso, pagkog isultin eh. Pero kung naara kay blessing, no? Nya siya walang-wala gyud. Ihatag na lang niya. Baligya pa man mo tag 20 kilo. Galisod na gani siya. Pero kay basin pod og wa ko kabalog unsa joy rason ana mga igsoon. So, ningon siya, ibaligya tag mahal ang walay pulos nga trigo. Tanawa ra gud ni. Kana iniglungag nimo baho, gahi kay mabahaw nga ug na kay pustiso murag magtapad kag martilyong magkaon kay dukdukanay usa-usa. Na nya kada hungit inom kag tubig kay maanod gyud. Gahi gyud. Nya ningon diha nga wa na ni pulos pero ibaligya gihapog mahal. Tanawa ra gud unsa na ning itabua? Kini nga nasod mga igsoon tanawa ra gud ni. Ug unsa na ning itabuan ning nasura? Kinsa man tawoy Dios nga malipay nga niyang katawan. Imagine na Israelite biya ni. So katawan niya ni unya ingana sila nagapanglimbong sa ilang isig katawo. Unya katawan sila sa Dios. Susama ka na ito mga igsoon. Mayuntag mga Kristohanon ta o mayuntag iya ta sa Diyos. Pero ang atong pagkinabuhi, muraman o klaro, mas klaro nga iyagyod sa demonyo. Nya, ningon pagyod dire. Ningon siya, ibaligya tag mahal ang walay pulos nga trigo og paliton ta. Og paliton ta ang kabus sa presyo sa usa ka parisan sa sandalyas aron mahimo siyang ulipon. Tanawa ra gud ni. Wa man po kay choice. So ibaligyan na lang imong kaugalingon bisag barato na lang kayo. Ingon pa to sa badyaw nga ako nakaila, Kristohano siya, pastor, bisan pag nami tinuod nga gold. Mo ra ginay baligyag barato kaayo kay ngano wa mo tuo na mo nga gold gyud na. So ikaw, anay makaon imong pamilya, himalatyo na kay mahalon kayong reloy, baligyan lang nimog barato, kay basta na lang makapalit ka usa ka kilo. No choice! Tanawa ning ilang opresyon, pagdaog-daog nga gibuhat mga igsoon. Nya sa verse 7, ang Ginoo, ang Dios sa Israel. So, katutanan, gitanaw ang problema, motoy gisugilon nga problema. Munang dili ka makaingon, Lord, nganong naitabo man eh, nganong gingani man mo nimo, kung Dios pa kang naigugma, nganong gingani, hunong na diha. Because gisulti ng ganing daan ni Lord, giunsa pagtalikod sa iyang katawhan diha sa Ginoo. Kabala mo, wala gyud ko mahasol og maglinog tag-otro din his Bohol, maglinog ang tibuok Pilipinas, magkasunog-sunog, wala ra gyud ko nahasol ani. Ngano man? Tungod kay ang Dios may tag-iya sa tanan og siya magbuot sa tanan. Nya og dili ka mo sugot sa kabubuton sa Ginoo mo nang mahasol ka. Ayaw putawon, Lord. Ayaw putawon. Verse 7. Ang Ginoong Dios sa Israel nanumpa dili ko nagayod kalimtan ang ilang daotang mga buhat. Ug busa matay-og ang kalibutan ug magbangutan ang tanan. By the way, ang gihisgutan gid nato karon mga pagtay-og sa kinabuhi. Basig linog ray imong nahibalo ang tayog, uyog. Ingon sa verse 8, busa, matayog ang tanan, ang tibok kalibutan. Matayog ang tibuok nasod, mutubo og mukunhod kini sama sa suba sa nilo. Masinsog gamay,
Muhagba na pod, musanay, mapuog kalit. Unya, verse 9, ni adtong adlawa, pasalupon ko ang adlaw bisag udto pa, og pangitngiton ko ang kalibutan sa adlaw dako ako ang Ginoong Dios nag-ingon niini. O sabi pasabot na ini. Pasalupon niya ang adlaw bisag udto pa. Ang imong edad 80 pa unta ka mamatay, 40 lang ka kutob. Pasalupon niya bisag udto pa. What else? Ma-enjoy pa unta nimo ang gitason sa kapanahunan pero diya lang kutob. Putlon sa Ginoo ang ilang paglipay-lipay. Daw, malipay sila, mungisi sila kay ni asinso na, kalit lang pod, nga nisalop, naputol, nahawa. Nalipay sila kay, uy, nanay kuryente, napalong rapod. Di ba katong paghumag, blackout, no? Pagbalik sa kuryente, mating, charge, di kalit og palong. Naunsa man po ni. Musaka kalitrag kahagbong. Verse 10, himuon ko nga panahon sa kasub-anan ang inyong kasaulugan og ang inyong mga awit sa kalipay mahimong pagbangutan. Imagine ni mga igsoon, dihay kasal nga magsugod na ang tagpaso ni kalit og linog. Wagi rin tao na, hinalukay na lang, pinirmahay. So, nga nung dugayon man na, sige pag say dugayan. Unya mga happy moment unta nang ingon ana, special jud kay nang adlaw para sa imo. Kinsa imong i-blame ani si Lord? Bisan pag nagtinarong ka, nagpuyo ka sa yuta nga makasasala. Naapa mo? Ningon siya, pabistihon ko kamog sako og pakiskisan ko ang inyong mga ulo. You know what? Kining pagbistig sa ako, bot gipasabot, pagpaubos, pagbangutan, paghilak ni. Dayon, pag moingon na ganing kiskisan ang ulo, dawaton nimo ang dakong kaulawan. Kung subayon nimo ni ang history sa Bible sa ilang kapanahonan, kining pagkiskis sa ulo, pagpakita ni sa dakong kaulawan, daw hubo gyud. Bistig sa ako, hubo, wala gyud. Ulaw kayo. Kiskisag ulo. So ningon si Lord, buhaton ako, pabistihon mo na kong sako, unya, kiskisan ninyo ang inyong ulo, inyong buhok. Bot gipasabot nga, magbangutan, maghilak, magpaubos, good mo, og unya, dawaton ninyo ang kaulawan. Then, ingon pagyud siya, mahisama kamo sa mga ginikanan nga nagbangutan, kay nangamatay, sa namatay nilang bugtong anak, pait gayod kaayo kadtong adlaw. Verse 11, moabot ang panahon nga padad-an ko gutom ang nasod, gutomon ang katawhan apan dili sa pan, uhawon sila apan dili sa tubig, gutomon sila sa mensahe sa Ginoo. Ako ang Ginoong Dios, mao'y nagsulti niini. Kabalo mo nindot pod. Wala man gyud magsangpit o Ginoo. Bisan pa gani galino, gayawa-yawa, gyapon ning uban, nga pisti-pisti gyapon. Wala gyud magsangpit o Ginoo. Pagtay-o Ginoo, Ginoo tanan. Di ba? Gasyagit ang uban igo na Lord. Nganong magsagit man kag igo na Lord? Nga siya'y nagsagit sa imo ang igo na sa imong pagpakasala, di man ka mahunong. Nga maingon ka karon igo na Lord. Nya usay ra ba mga igsoon ang Ginoo may pasanginlan? Muldo kabubuton sa Ginoo, yes, kabubuton sa Ginoo. Pero sometimes ang trials kinabuhi kagagawan rapod sa tawo. So ningon siya. So ako ang Ginoong Dios may nagsulti ni verse 12. Ang katawhan maluya magsuroy-suroy gikan sa amihanan, gikan sa habagatan, gikan sa silangan, paingon sa kasadpan aron pagpangita sa mensahe sa Ginoo apan dili na sila makakaplag niini. Kabalo mo mga igsoon, sometimes mahitabo sadness ato.
Kay dili ni literal nga wa nay magwali, wa nay Bible nga mabasa. Pero matinganan lang ka nga magbasa ka, wa kay nasabtan. Naminaw ka swali pero bounce na lang sa imong heart. Kabalo mo? Grasya biya pod sa Ginoong gialaw niyang makasabutas gitudlo. Nga naay conviction, naay paghinulsol. Kay para asa man ning mga tayog-tayog, linog-linog, tsunami kung dili ra gyapon maghinulsol ang mga tawo. Imagine galinog ra pero gapangyawa gyapon ang uban. Gapamisti gyapon. Pero ang uban nahimo na ginalang expression ng pagpamalikas. Hello? Nga ang uban gasumbag-sumbag nas yuta kay rong uhunong sa ka Superman. Sumbago ng yuta kay rong muhunong ng linog niya. Sige nagsinggit og sa tong kanang buwa sa mo kay kana man ang nang naslubi, ning abli nimo nga nay puti nga kaunon na namo sa unang mga bata pa mi. Sigsagit. Nya dera verse 11, verse 13. Niadtong adlawa ang mga maanyag ug mga batan-ong lalaki panguyapan sa kauhaw. Maanyag ug mga batan-on panguyapan sa kauhaw. Wait sa ngano kahang gi-mention ni sila? Sila ning naa nila ang tanan. Napa nila ang beauty, ang kusog, ang kapanahunan, mga batanon. Pero ningon diha niadtong adlaw panguyapan sila. In other words, di mapuslan ang naanan nila. Kita mo atong mga video nga grabe gyud intawang paningkamot mapundar ang balay. Sa puy-an na unta naguba sa linog. Usahay nung ka-realize ko, nindot po, no? Magtukod, tagbalay, ikaw na lang may magbuhat, bahala ka kay iwe-iwe, basta kay kabalog yung kang ligo na. Kay imo nang ipakontrata, na miligro imong kinabuhi, natulog ka dito niya. By the way, niya man tas panahon nun nga ting linog, gamay ra ni nga tips sa inyo ha. Ayaw mo pagbutang og mga object ibabaw sa inyong uluan kung manghigda mo. Nga na. Kung naay mga picture frame sa taas, mga gipangpatong, pangwaan na. Kaya nigtayog niya, natulog ka, matagakan imong nawong, good night. Kita mo atong naa sa shop, natulog siya, tagakan og vice grip ang iyang nawong, gisi ang iyang tanggal ang tangon, gisi ang yang. Salamat po ta sa social media kay ma-post, no? Ma-warningan po ta ang mga nahitabo. Kay og walay mga balita, wa ta kabalong galinog dito, walay mga post, hayahay ram ta dire. Kabalo mo kung say nakanindot ra po ning Visayas ug Mindanao magtabangay. Nya bisag makasusubo na kayong panahon, maghimo ra gyud ka ng mga katawanan gyapon. Unsa ka po ni dito sa Luzon dapit, mag-unsa po ka ni sila unya? Punta kay Baw. Sige nag, ang uban, may nga na dito, oy, taga Cebu. Pagpadala po mo dirig utap o, ano to? Dili ka tong bulad nga danggit. Unya, ang taga Cebu po, may nga, apile po na inyong relief goods o durian. Grabe kayo ni sila gud. Ikini mga Bisaya, mga igsoon, pag kinaon sa gapuyo ni Silas malunggayan. Unya, gi-invade ba yatag malunggay pandisal ron? Di sa galinog na agyapay gasagit. Malunggay pandisal. Praise God, gyud kayo. Anya, verse 14 na ta. Mapukan o dili na gayon makabangon kadtong nanumpa pinaagi sa mga Diyos sa Samaria nga nag-ingon pinaagi sa Dios sa Dan o pinaagi sa Dios sa Beersheba. In other words, kadtong nagsalig sa lain gawas sa Dios, mapukan o dili na gyud makabangon. Kanang magsalig sa kwarta, mapukan og di nakabangon. Kanang nagsalig nga maayo kog panglawas, mapukan og dili nakabangon. Unsa pay lain? Daghan gyud kapukanan mga igsoon.
mapukan og dili na makabangon. Diretsoon tani. Aritas chapter 9 verse 5. Sugod ag verse 5 basa. Abot sa verse 10. Ingon diha, ang Ginoong Dios nga labing gamhanan mihikap sa yuta og milinog kini. Ang tanan nga nagpuyo niini nagbangutan. Now, literal ba nga ang Diyos nihikap sa yuta? Anong mahikap pa man siyang iya na isulti mo, hitabo man. But actually, mga igsoon, kinahanglan gyud tag mga pagtandog mo bitaw nang mablesta. Kay kung wa ka kaila Ginoo, pagkakita nimo katalagman, moingon na din kang kadaot ni. Pero kung nakaila ka Ginoo, kini pwede ning mahimong instrumentos Ginoo aron ang iyang katawhan mahibalik diha niya. Tama? Kabantay mong tingbagyo, tinglinog, mapuno ang church. Naon sa day mo? So kung kada adlaw maglinog na lang, ang church magkadako. Magsimba na ta atong gawas, iyahay payong. Kadi naman ta maghimog building, uyugon naman po. Nya next, ingon siya. Ang tibuok kalibutan sama sa suba sa Nilo, nga motubo o mokunod. Asinso, muhagbong, mutaas ang ekonomiya, muhagbong na pod, and ang pamilya, ang kinabuhi, ang ingani, ang kahimtang, kun dili gyud consistent ang iyahang pagsunod sa Ginoo. In verse 10 ingon, ang Ginoo naghimo sa iyang lawak diha sa kalangitan, o gibutang niya ang mga panganod ibabaw sa kalibutan. Pagbantay mo, balak ni siya, pero kung imo ning sabto, naa siya wisdom. Kung mo ingon na ganing nagpahiluna diha sa kalangitan, buot gi pasabot, siya ay kakontrol sa tanan, nasa sa ibabaw, wala siya sa ubos. Amen. Then ingon siya, gitawag niya ang mga tubig sa kadagatan, o ibubo niya kini sa yuta. Ug mo ingon na ganing si Lord, oy, dagat, dali sa makita na nimo ang tsunami daw mga bukid nga mohasmag sa mga kadaga. Kabalo mo in the future, dunay mga ubos nga mga dapit nga ma-underwater na pod unya na sila. Ano man, paspas kayo ang paglusaw sa mga Iceland. Kabalo mo ang mga Iceland, dagko pas nasod sa Pilipinas. Sa Pilipinas, doon na tayo pinakataas nga bukid ang Mount Apo sa North Cotabato. O niya, ang pinakahabog o ang pinakataas ka ng Sierra Madre. Ang Sierra Madre, gidisenyos Ginoo aron manalipod sa nasod. Nga bisag unsa ka kusgan ang bagyong maabot, muhina gyud siya, nigbangga niya ang Sierra Madre. Na-disenyo na siya. Ug nganong na-disenyo po na siyang naa diha? Kay gaatubang tas Pacific Ocean, diha makreate ang dagko kayong bagyo. Kita gyay gasagang, salo na lang ning ubang mga nasod na sa atong likod. Kita may gaatubang. So, mura na dagko kayo mga igsuon, nga mga bukid diri sa ato. Tag-as. Ang North Cotabato, nakaadto ko ana, 2008, kanang Mount Apo. Wag yun may kaabot sa taas, alang kapuya. Pamauli na lang ta. Kaya naman ay geothermal dito, power plant. Dagko kay na siya. Pero kabalo mo, pag mo ingon na ganay kang habog kayo ni, pwede na ko ipaimutang akong kaugalingon dire. Di na ko maunsa ni, mao ni. Unsa may mga habog dagko nga diha nimo salig gibutang ang imong pagsalig. Sigurado gina mga igsoon ningon ang Bible mapukan ang gyud. Mapukan gyud ka. So ningon sa si Yahweh mao ang iyang ngalan. Unsa ganing Yahweh? The Creator. Ang Diyos. So, padayon ta, ako ang Ginoong Diyos. Na? Sa verse 7, ang Ginoo nag-ingon, katawan sa Israel, ang pagtratar ko kaninyo sama sa taga-Ethiopia. Gikuha ko ang mga Pilistihanon gikan sa Kreta. Og ang mga Seryanhon gikan sa Kir. Ingon nga gipagawas ko usab kamo gikan sa Egypto.
ako ang Ginoong Dios, nagbantay ninyo niining tanan. Niining makasasalang gingharian sa Israel, og laglagon ko kini. Kabantay mo. Kining kaalam sa Dios ay kaalam sa tao mga igsoon, og ang hibaw ang seguridad sa tao. Pag ang Dios na imo desisyon, dili gyud ni makapugong na. Wala gyud ni siya mahimo, di na gyud ni siya mapugngan mga igsoon. Ningon lang siya apan dili ko puuhon. It means na ay remnant. Kabalo mo, sa pagbasa ninyo sa tibuok istorya sa Bible, daghan kayo nahitabo nga judgment. Kining linog karon giagian bisan sa panahon ni Uzziah. Katopay linog nga gisgutan sa Bible nga nahimo siya nga kanang panguhaan sa tanang mga history, mga igsoon kung magisgot og kalamidad. Especially sa mga Hudiyo. So, kining tanan, ningon diha paghika, pagtawag sa Ginoo ngadto sa iyang katawhan. Mahitabo og mahitabo gyud basta ang Dios na mosulti. Verse 9. Kay ang akong pagmando mutayog kay sa akong pagmando matayog ang katawhan sa Israel sama sa trigo nga binugkos. Tayugon ko sila taliwala sa kanasuran aron mawagtang ang tanang walay hinungdan. Tanawa ra guni. Unsay purpose nga uyogon? Aron ang dili mapuslanon. Kita diri church uyogon man ta. Atong mga relasyon uyogon gyud ta. Pero kung kabalo kang mapuslanon ka, dili ka mayog sama sa dahon na lawos, na laya, di mahagbong, mawala. Uyugon gyud. Sa gawas sa nasa dunay paagi sa ilang pagpang-harvest ni ining kining mga prutas sa like apple o niya orange. Nay machine. Mura po ni siya grader bitaw nga ngana nila sa punuan. Nya na siya net. Inig-uyog niya mga hulog ra gyud tong insaktong pagkahinog. Wag di atong mga hilaw mabilin. Unya, ni ako'y nabasa mga igsoon, dili lang gyud pug ko moingong 110% nga mao gyud na siya. Once nga ang dahon nga malarag, dapat siyang mahulog. Og ang sanga nga di na mapustan, maaksyon siya laya, dapat siyang mahulog. Kay kung dili siya mahulog, siya mo'y makaingong mamatay ang tibuok kahoy. Ang bunga sad, pag nahinog na siya, unya ma-overripe, dapat mahagbong na gyud siya. Kay kung di siya mahagbong, di ra gyud siya mo'y makaingong mamatay ang tibuok kahoy. Mao din ang mga igsoon nga kita pruningan nato ning mga kahoy nga nanay mo aksyo gulang, mulaya na ang mga pruningan gyud. Pamutlan gyud. Kay og dili na nimo buhaton, patay gyud ang tibuok kahoy. So uyugon mga igsoon. Unya aron ang dili mapuslan, maoray mga wala magpabilin ang mapuslanon. Now, kung mutan-aw tas panghitabog karon sa tayog sa linog, pagka makaingon ay kang grabe gyud. Ngano man? Nindot kayo mga design. Hala lamiya king tan-awon paglinog. So dili ni panindot tay. Kay ang quality i-test gyud na siya. I-test sa baha, i-test sa bagyo, i-test sa hangin. I-test siya sa sunog, i-test siya sa testingan siya sa linog, testingan tanan. Then ikaw pod sa imong pagkakristanon, testingan sad ka. Kanang imong pag I love you ni Lord, testingan pod na. Kaganina ang awit nato ningon sa tinuod lang. Gibati ako sa pagigugma nimo. Before mo pauli nang nas imong tapad, ingna nang nas imong tapad. Tinuod lagi gyud nga nahigugma ka sa Ginoo. Hinaya ra pug pangutana kay nasakitan Nahigugmas Ginoo pero tinglinog ra mo simba. Kana nindot na. So now tayugon niya aron ang di mapuslan mga tangtang, mga hagbong.
Padayonon na nato ni mga igsoon. Verse 10, ang mga makasasala sa akong katawhan, mga matay sa gubat, ang tanan nga nag-ingon, dili itugot sa Dios nga may katalagman, nga moabot ka nato. Mga matay, ingon siya, mapukan. Di na. Naigugmaan ba ang Diyos? Mo na rason sa uban. Pero niingon, dili gyud mapugngan, may tabo gyud ni siya. So, kamo, i-briefing inyong tanang membros pamilya. Sulti karon. Mga matay, manggaling ta. Ginoo ta padong. Dapat, andam na ta. Wa pa man ko maminyo. Nya nagminyo ka, nagkugos kag bata, nahitabo ang grabing katalagman. Wa na'y mga barkong gikag nyo sila, nagdalag mga laktom. Laktom? Wala na tanan. Nalisod kaayo mga igsoon. Magsabay pag yun yung gira, sunog, linog, bagyo, baha. Saan mo na? So, kita, isa treasure imong kasing-kasing una-una, Lord, magkinaon sa buhi patay, gutom, busog, imo, yun me, imuhag, yun me, ginawa na lang. Di kay, niliki ragani ang pader sa paglinog, nang luod nas Ginoo. So, giuyog ang pader, pero ang nahagbong siya sa iyang pagpangalagad sa Diyos. Nakabalo mo, nindot kaayo. Ang atong nakita karon, naghatag nato nig kaalam nga in the future og namanggaling dapat ligon. Di ba? Kay kumbiyansa naman kayo, makatipid. Dapat makatipid. Now, sa mga tao nga siging gahuna-huna kanunay og pagbalik sa Ginoo, second coming, moingon na dayon nga kabalo mo, daghan kaayo ni sila nga mga extreme Christians. Nga moingon na dayon kana mga vaccine, mga 666 ba na? Kini mga linog, kini mga gira, kini tanan mo mubalik ng Ginoo, hapit na. Mubalik ang Ginoo karon na dayon or wa ta kabalog kanos ang pinakagikinahanglan lang gyud kini nga sa atong pagkinabuhi andam ta sa kanunay. Kay sometimes gamiton na lang na sa pagpangwalig, pagpanghadlok. Nya kay nahadlok man mo duol, nawala nang kadlok, mubiya na pod. Kay wa kasabot. Naapa mo? Don't you know, sa first century, ang 70 AD ang pinakagituuhan sa tanang Kristohanon nga mubalik na gyud ang Ginoo. Imagine 33 AD siya namatay. Nibalik sa langit. Pag abot sa 70 AD, gibungkag sa Roma ang templo sa Jerusalem. Og intense kayo ang persecution ni adto nga ang mga Kristohanon dili ka pamaligya, dili ka pamalit, ginapang priso, gipang sunog, gipamatay, grabe, gipang lawog sa leon, gipang gabas, gipang tunga ang mga Kristohanon niadtong tayman, nagkadindiin sila, naghimo silang mga tunnel, mga langob, nagpuyo silang mga bato. Grabe, bunang naingon gyud sila, great tribulation na to, mauna na yung katapusan, and human. Indaghan pang giagian ang atong history, mga igsoon, ang history, daghan pang nahitabo. Sa panahon ni, kisa tong gipamatay ang daghan kay mga Hudyo, si Hitler. Mao nagyud to ang ilang una-una nga mao na to'y katapusan. May mga Holocaust pa. Katong milyon ang napatay gikan sa bakterya gikan sa virus sa ilaga. Nga murag mga manok ang mga taong butangak plastic nga nag-ingana. Nga di ka pwedeng mangluwa, tunlon nimo ng mga grebe. Di ka pwedeng mangluwa kay sa yung pagluwa nga na may plastic ging ana. Nya moingon na sila mao na ni ang katapusan, wala na. Daghan kaayo. Nya karon na pud moingon na pud mao na ni ang katapusan, mao na pud ni. Nya kita pud kay hadlok na kay mga taranta dayon. Kanang nasimon tapad nakalma ra god. Nya katong uban mahadlok mga matay kanay balatian anay nga una ninyo walay balatian ang tumpagan ra. No.
So, mahingon na dayon sila, last day na ta. The day of the Lord niya. Ilang una-una, kaning day of the Lord is second coming. Mubalik na ang Diyos, matapos na ang tanan. But paminawa, sa Bible, pag naay mahitabo nga katalagman, gitawag siya the day of the Lord. Nganong the day of the Lord? Kay sa tanang mga adlaw, inyuhara, inyuhang kalingaw, inyuhang managhisgutan, inyuhara tanang mga party-party, inyuharang pagkinabuhi, inyuharang mga plano, pag-uyog, tanan, Lord, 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 the day of the Lord. Iya sa Ginoo ang tanan, tuwa. Dautan o di, dautan, gatawag o Ginoo. So, di ara, ayaw na imagine ning moingon kag the day of the Lord mga igsoon. Zephaniah, ingon ang Zephaniah 1, verse 14 to 16. Zephaniah 1, 14 to 16. Kabalo mag-unsay good news? Wow. Na yung mga taong na-depressed, na linugan, na ulian. Tungod, na po na yung nga nakurat, nag-uulog ayaw mo nang na-depress, niya nagka-diferensya, pag natayog na ulian. No? Paminawan eh. The day of the Lord. Ayaw lang yun na siya panganduya. Kay moabot ra ginan the day of the Lord. Pag kinabuhi ra para sa Ginoo. Asa ka makinabuhi? Para sa sultihan ang nas imong tapad, ina ikaduha ra ka. Ang Ginoo'y una. Hala, dili lagi mo istorya. Bahala mo, eh. Verse 4, tanawa, 14. Zephaniah, Sophonias 1, verse 14. Duol na kaayo ang adlaw nga ang Ginoo maghukom. Ug pait kining palandungon. Muhilak unya bisan ang tawong isog. Verse 15, kay ang maong adlaw man sa kasuko, adlaw sa kaguol og kapait, adlaw sa kadaot og kalaglagan, adlaw sa kangitngit og kadulom, adlaw sa panganod og dagom, adlaw sa pagpatingog sa trompeta, sa awhag sa pagpakigubat, batok sa kinutaan mga syudad, og sa habog nga mga binantayan nga mga parel. Grabe yun eh. Ma-imagine na lang yun mo ni tanan. Na kung gasigi mag-monitor karon, wala joy hunong ang pag-uyog sa Pilipinas. Nya, pastor, ngano man ang naay aftershocks? Kanang banig, isandig ni Mos Bongbong. O niya, ni dos osya, ni os-os. Tayog na. Ni os-os na po gamay. Hangtod nga ni abot, di gina maundang. Sige, ra na siya, uyog-uyog, katong mga wapa na mahiluna gito. Nya kabalo ka? Ngano ko niya akong kinabuhi, pastor, daghana man ning pagsulay, daghana man ning pag-uyog, daghana katalagman, daghana problema, daghana. Sige, hurag yung kag-uyog, hantod mahiluna imong pagtuo. Kadagan man kagisaligan. Dagan kay gisaligan. Ang uban gasalig aning mga bala gihukot sa hawak. Gasalig aning mga gipangbitay sa liog. Kabalo mo na yung mga gipangkwintas karon nga nay gibutang diyang si Jesus Christ kunong gadupa sa cross. Ngano man na, aron di dolog demonyo, pero barang kusuga mamalikas. Unsa man ay po? Ang kabalo mo, wala may ko nagpangilabot o unsay inyong nga mga ipangbutang sa lawas. Pero ang problema, ang tinuod nga mapuslanon mo ay nasa likway, ang di mapuslan mo ay wala nagalibog na kag-asa kagasalig. Gatangkil og kanang mga anting-anting na gitangkil nga cross dire o nya asa man kagasalig sa Ginoo or diha sa gahom nga iya sa ambot lang. So, sige ra gyud nga uyog hantod mahiluna. Hantod mahiluna, sige ora gyud uyog hantod mahiluna. Direpod sa atong kinabuhi sometimes, every time maminaw tas pulong sa Dios, magbasa tas Biblia uyugon sa Ginoo ang atong kasing-kasing. And sad to say, doon ay mga tao, sa uyog, natulog ra gyud. Nya imong pangutan-on, uy, grabe gabi kusugan linog. Mao ba? Hangton matagakan na sila, nangamatay na lang, wagin kabalong galinog. And there are Christians like that.
Grabe ha, mga Kristiyan, nga na. Nga, bisag na nga hagbungan na nga, warag yun. Bisag iayo nagbadlong sa ginawa, warag yun. So, they're like that. Mura sila, pawala rag yun. But ang Ginoo nay mamuhat, dili yun. Dili na mapugngan kung ang Ginoo nay mamuhat. Karon, ang mga disciple, pamina mo. Ana mga disciple, tanaw sila sa temple. Because ani nga time, nindot yun kayo ang templo. Nga diin dito himo ng paghalad ug pagsimba. Ang mga pag-ampo tungod kay gi-prioritize gud nila ang pagpanindot sa templo. Bot gipasabot nga dako kayo, gi-value gyud nila ang Dios sa ilang kinabuhi. Tagan nila nagbililon. Dakong kabililon. So nindot kay ang templo, mga grabing pagka-design, mga ingana. So ningon ang mga tinun-an ngadto kang Hesus. Ginoo, nakakita ba ka ni ana? Maayo kayo, nindot kayo Ginoo. Maayo kayong pagkaplastar, maayo kayo. And then ningon ang Ginoo, sultian ta mo. Walay magpabilin. Nga bisan usa diha sa iyang nahimutangan ang tanan tumpagon gayud. So ang ilang nakitaan nga nindot kayo, giingon ni Lord matumpag, mawala ra. Unsa may gipakanindot nato nga atong gipalabaw kaysa sa Ginoo, kana tanan matumpag ra gyud na. Kay ang tanan lumpagon gayud. Now, I'm sure nga ang mga kasimbahanan karon gahisgot og 2 Chronicles 7:14, 14:7, 7:14. Nga nag-ingon dayon, if my people who are called by my name will humble themselves, turn away from their wicked ways, and pray, then I will hear from heaven, and I will forgive their sins, and I will heal their land. Sikat kay na karon. Then, ang Matthew 24 karon, mao'y gihisgutan sa tanan. Labi nas na igo sa linog. Unsa di ay pod ang gisulti dito sa Matthew 24. Adto ta kadali lang. Matthew 24 verses 4 to 8. Matthew 24 verses 4 to 8. Dira. Si Jesus mitubag. Verse 4. Matthew 24 verse 4. Si Jesus mitubag. Pagbantay kamo og ayaw kamo palimbong ni bisan kinsa. Verse 5. Kaysa akong ngalan daghang tawo ang muanhi og moingon. Ako mao ang Misaya og daghan ang malimbungan. Nya kabalo ka kining deception pagtayog pune sa pagtuo. Kining limbong daghan kayong gawali karon. Ang uban as plaza ga debate ga tinuk-anay ga pinatyanay gina sila. Pero ikaw nag-unsa man sad ka. So ipailalom ang imong kinabuhi diha sa Ginoo. Kaya aron dili ka malimbungan. Pakita na gani kag nibanhaw nga patay, nibanhaw og patay, limbungan na ka. Naara gani nanagna nga ningon oy maglinog dihang dapita unya nahitabo ang iyang gitagna, mutuo na dayon kaniya. Kisa dire mga disciple ni Balduin. Naama mo dire. Then makabati kamo, paminaw ha, continue. Makabati kamo mga gubat sa duol ninyo og mga balita mahitungod sa mga gubat sa halayo apan ayaw kamo kabalaka, di ba? Halos tanang nasod karon gagubat. Kining mga butanga kinahanglang mahitabo apan wala kini nagpasabot nga mao pa ang katapusan. Layo pa, verse 7. Maggubat ang mga nasod ug mag-away ang mga gingharian. May mga kagutom og mga linog sa tanang dapit. Kining tanan sinugdanan pa lang sa mga kasakitan. Unya og dili kalig-on dias Ginoo, mabalaka kag maguol pug kaani. But for those people nga lig-on dias Ginoo, mabalaka na sila para sa ubang tao pero para silang kaugalingon, excited na sila malipayon. Hello? Kung gasakay kas barko niya nalunod, pag-vlog. Pag life jacket niya, pag-vlog. Hello guys, lutaw-lutaw nimi guys. Thank you for like and share guys.
Di kay naa na ka sa grabing makalilisang, naratol pagyong ka, dubling kadaot nimo. Hello? Relax ra ka. Hello guys. Grab kag life jacket. Secure imong kwarta. Then ambak sa dagat. Ga life jacket na naning kamot paglangoy aron mulutaw na matay hinoon. Kalma ra god, relax ra god. O tanawan ang naas mga video. May bawaan nimong ratol na kayo, ngano man. Nakadaga nas open field, pero gatabon gyapos ilang mga ulo. Kabantay mo? Wala ka una-una og nakunsa na. Kalma ra god. Napakay oportunidad makawali, wali yun. Igsuon. Ha, bisita ni sa Ginoo. Gihigog matas Ginoo. Matayog ang tanan, mga gubang tanan, ang Diyos magpabilin rin nato. Amen. Amen na. Bisag wa kailas Ginoo. Unya dira. Kining tanan sinugdanan palang daan. So, kining kasakitan gamiton po ni Lord nga pagtayog. Unsay may tabo inig mo tayog si Lord? Tan-awa sa verse 10. Og daghan unya ni atong panahuna ang mubiya sa ilang pagtuo. Magbinudhiay og magdinumtanay sila. Kabalo mo nga unsa ning word nga magbinudhiay? Dili ni siya term sa mga mag-away, magkaaway. But term ni siya sa usa ka suod kaayong managsuon og higala. Sa katapusang mga adlaw magbinudhiay. Di na ni magsinabtanay ni. Bisag dayaper awaya na. Kuana. Onya, di pa sa verse 12 tan-awan ning pagtayog unsay may tabo. Di ba? Uyogon man to. Ingon ang verse 12. Og tungod sa pagdagsang sa dautan, mabugnaw ang gugma sa daghang tawo. Aday na. So pati ang gugma ni mos Ginoo uyogon pod. Then in verse 10 apan maluwas ang magpadayon hangtod sa katapusan. Unsa daw to? Ang dili mahagbong sa pag-uyog. Ang dili matumba sa pag-uyog. Ang dili mapukan. Maluwas. Nagpadayon yun. Nay nisikat karon nga yellow ang color sa balay. Nga mura siyang apartment nga 4-story to 5-story tingali. Nag-collapse ang mga balay, ang mga structure, ang mga establishments siyang palibot. Mga balay siyang palibot. Pero siya wala yun. Nagbarog na siya. So, uyugon, ang dili mauyog, mo rin magpabilin. Kanang nas imong tapad, seryoso ang pangutana, nang mabilin lagi ka? Seryoso ang pangutana ba? Kaya trapon, ano ron? Kaganinang buntag, giuyog ragani na, padong mo simba, lalis-lalis gamay, pagdali, di ba, kay ako na pod. Wala, giuyog na, kamo na simba? Wala, gamay raganing uyog. Mahagbong na. And then, di ara mga igsoon, paminawan eh. Ingon ang Hebrew chapter 12, verses 25 to 27, untop alas 11. Hebrew chapter 12, verses 25 to 27. Busa, pagmatngon kamo og ayaw pagdumili sa pagpamati kaniya nga nagsulti. Kadtong nagdumili sa pagpamati ni adtong nagsangyaw sa mensahe sa Dios dinhi sa yuta, wala gayud makalikay sa silot. Ilabi pa kitang dili makalikay kun isalikway nato siya nga nagsulti gikan gayud sa langit. Ang iyang tingog nakapakurog kaniadto sa yuta, apan karon nagsaad siya. Pakurugon ko pag-usab, dili lamang ang yuta, kundili ang langit usab. Ang pulo nga pag-usab, nagpasabot nga ang tanang binuhat uyugon, og kuhaon, aron kadto lamang dili mauyog, maoray mahibilin. Wala na'y gipili, ingon siya langit og yuta, it means, nakaila sa Diyos, wala nakaila sa Diyos.
Uyugon gyud niya aron siguro gyud nga maurag yoy mahabilin ang iyaha. Maka-imagine na lang ka sa usa ka kahoy nga nabugatan og ayaw tungod sa kadaghan sa iyang bunga, pero ang mga bunga dili mapuslan. Uyugon na lang na, kuhaon tong dili mapuslan. Aron mugaan-gaan ang mga sanga, magaan-gaanan ang maong punuan. O ang nagpabilin mao ang tinuod nga mapuslan. Munang importanteng maka-decide gyud ka sa imong kaugalingon nga ako mapuslanon ko para sa Ginoo. Ay nagsige hunag-hunag relihiyon o gusto ka imuhan na ning tanang relihiyon. I-correct ang imuhang pagsalig sa Ginoo, ang imong pagtao sa Ginoo. Ningon siya ra gyud ang pundasyon. Siya ra gyud ang pundasyon, magkinaunsa siya ra gyud ang mabilin. Diha sa Ginoo ibutang ang imong kinabuhi. Mga batan-on nga naamos pagpakasala karon, pila pa kawali ang inyong madunggan. Mga ginikanan nga nagpatuyang lang. Mualagad mo pakasala, mualagad magpakasala, pila pa kawali pagbadlong ang inyong madungog. Sa adlaw sa pagtayog mabilin ang mabilin. Ingon si Lord, ang mga dautan papadayon ang pagbuhat og dautan, ang mga matarong papadayon sa ilang pagkamatarong. Ningon ang mga disipulo, Lord, wala ba ka na kay balo? Lord, nga na-offend sila, nangaguol sila, nasakitan ng mga Parisiyo sa imong gisulti. Ningon si Lord, ang wala gitanom sa akong amahan pagaibton. Usually, ang mga maayong tanom, gihaguan ginagtanom. Pero ang manurok ra diha, mga sagbot, nga wala gitanom. So, muunig, uyugon gud ang tanan mga igsoon. And then, unsay panambagon, sa diyang may tabo ang mga pag-uyog. Ingon ang chapter 10 sa Hebrew giapunta, verse 23 to 25. Hebrew chapter 10, verses 23 to 25. Magpabilin kitang malig-on sa paglaom nga atong gihuptan, kay makasalig man kita sa Dios, nga tumanon gayod niya ang iyang saad. Magdinasigay kita sa pagpakita sa gugma sa usag-usa, gugma ug sa pagbuhat og maayo. 25. Dili nato undangon ang nabatasan nga panagtigom sama sa gibuhat sa uban. Magdinasigay hinuon kita kay Magdinasigay hinuon kita labi na kay nasayod kamo nga hapit na mo abot ang adlaw sa pagbalik sa Ginoo. Magdinasigay, Brad, simba ta. Balik na tagsimba, Brad. Mga lagad na ta, Brad. Then, dili na kamo tagad pa sa unsa pa yung mga problema. You know what? Ang before ka mapauli karon, ang pinakaangayan masiguro nimo. Nabisag unsang pagtayog, mabalatian, maproblema, maaway, relasyon, or unsa. Mawala na itong balay. Dito mi sa ICM kagapon, kay nangita mig para paniod to na mo ron. Ito mi. Traffic, bisan na pagparking na lang, lisod kayo. Kay akong nabantayan, murag na nang hitabo nga panic buying. Kamo ay magpag-panic buying, pag-panic ra mo, kay watay kwarta. Panic buying. Nya kasagaran gikumpra mga noodles o mga dilata. Huot kayo maglisod kag nga naagi ani unsa guni? Nga naman tungod kay dunay mga gipang sabwag karon nga mga propesya, mga unsa pa na diha. Dili ko kayo mag-share ana tungod kay nang hitabo mangguna human ang katalagman. Kini mga prophet sa Bible, before nangitabo, ilang ipang sulti ni. Pero kung may tabo, yun po na, kaya may mga gifts dyan. Lailayan mag-gift ang mga tao. Ako, pwede man sad kong mag-prophecy. Ako i-prophecy, unyang alas 5, masalop ng adlaw. So, may tabo na, ang pinaka-importante, kini yun, preparado tang tanan. May nulsulon ka, matagadlaw, yung ka mang inulsulon. Unya, be right with God in every day of your life. Kanang gitawag og di na kay right but right standing gyud.
Nga inig ana ni Lord siyang tunton. Paminaw tanaw mo diri tanan. Ayo, di kita kauli ni Lord. Pag ingana ni Lord siyang tunton ang iyang pulong. Ni tulid gyud ka sa iyang pulong. Then maura na imuhang concern. Mao na nay nagmatter most sa imo gyud nga kinabuhi. Kanang pag kinabuhi gyud ko sa gisulti. So panikbaying. La palit gyud kay grabe linog dito nya. Kutob sa nay mga fault line uyugon man gyud ni. Relax ra. Nagpanik buying ka horot imong kwarta pag abot sa linog nang hatag og relief goods. Sila nakadawat og relief goods. Napa jud sila kwarta? Nya ikaw nahurot imong kwarta nangapanos pag gyud ang uban kay nang expire na di na nimo magamit. Pag panik ra ayo rag pagbaying. Palit ra og para igo. Unsa pong sa katuig halos nang balhino nimo ang ICM sa inyo. Ano nang balhino nimo ang kalma ra gyud ta. Kay uyogon lagi ang tanan mga igsuon. Apan ang iya sa Dios mahabilin. Ligon. Now, kay magtampos naman ta paminawa sa ni. So, ang mga pagtayog, usa ni siya kapaagi or paglaom nga mahibalik ang katawhan sa Dios diha niya. Ikaduha, kining pagtayog sa kinabuhi mga igsuon, pagsulay laman ni, sulayon lang gyud ta. Pareha sa mga structure nga gisulayan og tinuod bagyong ligon. Then sunod, ipaubos. Kabantay mo, mga habog na kayo, nga hagbong sa ubos, ipaubos gyud ta. Mga garbo na ta kayo pareha sa mga Israelite, ipaubos ta. Ikaupat mga igsoon aron nga ma-arrange na nato ang atong priority. Kay nahimo naman yung priority sa Israelite ning pagpadato. Wa na nila na priority ang pagsimba sa Ginoo, sama pod ni sa atong mga pagkinabuhi. Amen? Sayod ang Ginoo nga kulangan ka. Munang mag-provide siya. Kabalo kag unsa si Lord mag-provide, na siya hasulo, na siya gamiton. Kay kung ikaw may mag-provide sa imong kagalingon, mo garbo man ka kay mo ingon man kag ako maning tinarbahuan, ako maning pinaningkamutan. So mag-provide si Lord aron masiya mapasidunggan. Amen. Sunod, aron disiplinahon ta, mo na ikalima. Kini nga pagtayog katalagban, kasakitan, kagulanan, kalisang pagdisiplina ni sa Ginoo para sa iyang mga anak, pero ang uban ani wa kasabot. Then, ang ikaunom mga igsuon ingon diha, andamon ta para sa umaabot nga panalangin. Naigiandam si Lord para sa imo. Of course, ang naa sa imo dili na maabot sa imuha kung naa pa kay gigunitan. So tangtangon ang naa diha aron mapulihan na siya mga igsuon. Munay may tabo sa mga munay siya ato makuha sa mga pagtayog. Then ingon diha ang mahabilin ra gyud or no, tayugon aron nga ang mapuslanon mahabilin og ang dili mapuslan mga hanaw, mga wala, mga igsoon. Now, kung doon na may gitawag og nationwide tsunamis or earthquakes or bisag unsa na, grabe na kayo mag-chaos man, kay survival man ng mga tao, kita, daghan man tang malunggay o hagunoy, mautan dire. Survival na, grabe, magkaguliyang na natanan. Kabalo kag unsa ra joy imong himuon? Lingkod ra ka diha sa tiilas Ginoo. Relax ra gid ka. Ug unsa ray nada? Kaon bisag unsa na. Di man tayo mura na taga karatol og mag-unsa na ning kinabuhi. Nya gawas pa ni ana. Kung maminaw tas pulong sa Ginoo, ayag huna-huna ang gihadlok ka kay mahadlok hinuon ka. But kung ready ka, kung sure ang imong relasyon sa Ginoo, ma-excited ka. Grabihan no, maka-witness gyud ko niining panghitabo. Grabihan no, makakita gyud ko sa buhaton sa Ginoo human unya ani. Naa pa mo? So ingon ana unta ang ato ang pagresponde, pag-react kung sa panahon nga naay mga ingon ana mga igsoon. Dili kay Kristohanon ta kita po'y number 1 nga ratol. Kristohanon ka ikaw po'y hakob gayo gula tapok yun ni kay mangumpra nagsinakong asin. Kalma lang. Pag ingon nimo, says Helen, napay buwad. Wa na, awa na. Kalma ra gud. Ug unsa ray na? Kay diha sa atong kakaratol mga igsoon, posibilidad nga sa pag-uyog dili man mga guba ang unsay naa nimo karon, pero ang imong pagtuo
sa Ginoo maoy naguba. Maoy nahagbong. Mauna nga ligon gyud ta. Dapat ligon gyud ka. O ang ligon lang gyud nga pasukaranan si Kristo, mauna nga sigurado kang nakay kaligon kung naa ka ni Jesus Christ. Kung nagbarog ka diha niya, kalma lang. Relax na. Eskwela nya uyog og gamay dagan sa gawas unya guanay uyog, eskwela na po. Trabaho na po. Magpadayon ang atong kinabuhi. Lamang barog sa insaktong baruganan diha sa Ginoo. Sala sa likway na mga gigunita nato nga wala kay mot sa Dios, ipadapling nga nanan unya sunod pailalom og barog diha sa baruganan sa Ginoo. Mao ra ni himuon nato igsoon. Kay ang mga pagtayog sa kinabuhi suwayon lang tana. Kay gayunan na. Daghang mo biya sa pagpasala, maginulsol, mubalik sa Ginoo. Ang mga Kristohanon mapuka, mahimo ng seryoso, mahimong lami na kayo ang ilang pagpangalagad sa Ginoo. Kani mga igsoon manghitabo. Then ato nang ikalipay. Tigkagool. Sa matag panghitabo dunay kinabuhi nga makalas. Sa matag unya ayan na question na si Lord, ngano man ni nga namay kinabuhi nga nakalas? Ngano man ni Lord nga ayon na. Andam ta sa kanunay. Amen. Tulog ka unya diha na kutob, humana. And then dito sa langit, welcome good and faithful servant. Hilak ang nabilin, someday sila na po hilakan. Ana lang. Relax na ta, kalma. Nya, 2 taon nya. Ang Dios magpanalangin natong tanan. Manindog ta mga igsoon. Atong ipaubos atong kaugalingon. Atubangan sa Ginoo. Sa gamayng panahon nga nabilin, atong tagaan ay gamay nga seryoso mga igsoon nga pag-ampo diha sa Ginoo. Atong iampo ang tibuok nasod kay dili na ni masagang sa gobyerno tanan. Atong iampo. Let's close our eyes. Ginoong Dios nga labing gamanan. Kita tanan mag-ampo mga igsoon. Lord Jesus, thank you kaayo Ginoo. Sa padayon nimo o Lord nga pagpamuhat sa among tagsa-tagsa ka mga kinabuhi. Sa padayon nimong pagpamuhat sa tagsa-tagsa namo ka mga pamilya. Salamat Lord nga imo kaming giangkon. Bisan sa mga katalagman, bisan sa mga pagsulay, bisan sa mga kadaot. Magpabilin gihapon kami nga masinaligon, mapasalamaton diha kanimo o Dios. Salamat nga pinaagi ni inid may kahigayunan nga imong gihatag nga makahinulsol ang imong mga katawhan. Kahigayunan nga imong mga katawhan mahibalik diha kanimo. Kahigayunan nga ang katawhan o Dios makahimo na sa pagkinabuhi nga matarong diha sa imong atubangan. Salamat kayo Lord bisan pa man ini nga mga judgment karon nga nagapanghitabo. May mga sunog, may mga bagyo, may mga linog, may mga lunop, may mga landslide, may mga tsunami. But bisan pa man niining tanan, magpabilin og dili maanod, dili maguba ang among paghigugma, pagsalig ug pagpangalagad kanimo Ginoo samtang buhi pa kami. Salamat Lord nga wala nimo pasagdi ang injustices, ang corruption, ang idolatry, ang tanang problema, ang tanang kasalanan, mga pagpakasala sa among nasod. Wala gyud nimo pasagdi lang, imo gyud ming gidisiplina Ginoo. Wala nimo pasagdi nga imong mga anak magkalayo pa diha kanimo, but O Lord, nagahin ka og adlaw aron na nga ang imong mga kaanakan mo sangpit nimo Ginoo. Lord, tabangi kami nga ang mga pulong nga among madungog. Mahay magahatag ka na mo kalig-on nga unsa may tabo. Kami amahan mamalig-on gayud. And we pray para sa mga leaders sa among mga nasod, hatagi sila karon og strong conviction, wisdom unsaon nila. Ingon nga sila Ginoo ang nagapangulo sa gobyerno sa among nasod. Sila ang nagadumala. And thank you, Father God,
nga bisag unsay mahitabo og moabot kining tanan doon na kay maayong rason, doon na kay maayong katuyuan o Ginoo. Nga dili kami mabalaka o dili kami maproblema. Nangitabo kani tanan tungod kay kining nasura para nimo. Dili ka gusto Ginoo nga kining nasura ulipunon sa korupsyon, ulipunon sa bisyo, sa droga, sa idolatry, sa kadautan, sa limbong Ginoo. Mao na nga nagdisiplina ka. So salamat kaayo o Lord. We pray para sa mga naigo sa katalagman, sa baha, sa sunog, sa linog, sa bagyo Ginoo. We pray, Father God, nga dunay pagbangon nga nagagikan kanimong imong igahatag diha kanila Ginoo. Sa bag-ong sugod na pod nila Lord, salamat kayo nga dili nila sugdan kini sama kaniadtong nagasugod nga ilang kaugalingon, but magasugod sila karon nga ikaw ang ilang kauban Ginoo sa pagpadayon sa kinabuhi. Salamat Lord sa imong mga katawhan, and we pray even diri sa Bohol. Nagaampo kami o Ginoo nga ikaw ang Dios padayon magahikap sa mga kinabuhi kasing-kasing mga pamilya ug mga katawhan. Nga ang tanan magapaubos sa imong atubangan o Diyos, magapangita sa imong kabubuton, magasimba kanimo diha sa kamatuuran, magakinabuhi, sumala sa imong mga kasuguan. We pray, Father God, nga wala na'y magpabilin nga igo lang nga relihiyoso, but ang tanan mahimo gayong lig-on nga sumusunod diha nimo Ginoo. Dili na relihiyon ang pagkadak-an, kundi ikaw ang imong kasuguan o Diyos. We pray nga manghitabo ni sa among probinsya. And salamat Lord nga niining mga disasters Ginoo, madayag ang tinuod nga paghigugmaay, panag-inig suunay o pagtinabangay. Father God, dinhi sa among panimalay, sa among trabahoan, padayon kaming magmainampuon, magmasinaligon kanimo para sa among nasod. Dalaygon ka o Dios, dalaygon ka sa walay katapusan. The heavens